Cebu City Mayor Edgardo Labella miawhag kang Secretary Arthur Tugadi sa DOTr nga dili apil ang mga immediate family members sa no backride policy sa mga motorsiklo. Ano yung report? I have written a letter on behalf of the city addressed to Secretary Arthur Tugadi. Mao kinanglakang sa mayor tungod sa kadaghang naapektuhan sa pagdili na sa pag-angkas sa mga single motorcycle. Matod sa mayor nga mas maayo nga ikonsiderar ang asawa ug mga anak nga i-backride sa motor ilabi na niadtong wa gyoy kasakyan. Mas safety pagani ang pamilya nga mosakay sa motor kay sa PUJ nga wa masayod kinsa ang ilang katupad. Mas convenient siguro kung ang mga pamilya magtiayon musakay na lang sa motorcycle, no? Adtog supermarkets, di ba? According to Councilor Mobatin, magduog pag yun ko nung magkabiti. Sa pikas bahin, wa pa maapod-apod ang mga bugas alang sa mga mulupyo sa dakbayan sa Sugbo nga gikatak na unta karong adlaw. We promise that there will be a delivery today, Wednesday, and that will siguro ang delivery to the different barangays will be for a period of 7 days to siguro mga 10 days, no? Kaya naman tayong mga mountain barangays. Gawas nini may umulusab og ad hoc committee ang mayor nga mopahapsay sa pagpanghatag og tabang ngadto sa mga senior citizens ug PWDs. The city government, we intend to distribute the financial assistance for the senior citizens for 2 months. Most likely in the first week of April. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.